Gi kena. Gi pusta na yun. Oo, matagag gid ka. Gi patay na yun. O kana o pusta na yun. Oo, mudagan. Balik. Rambol, patay. Kana natagak. Kana pusta na. Mudagan dagan paman ay gi. Pusta na yun, gi fight. Kana nakabuhi. Hanas kong bayabas oh. Hay. Nagkangin kong bayabas. Ako lang gidalang usa ka sanga di ato kay kapoy gyud magsigi sumo ka ng kalibunan ting katula eh. Man dalo ng sanga kay ron. Di na magbalik-balik sa kalibunan. Sa balik ng kalibunan. Arko dari. Si Idoy mana? Murag si Idoy gid na. Mudagan sa day. Dagan sa. Kun sa man diha? Lah. Sa man giduaan? Kakak. Wa man ko nikita kakak. Lah, wa pa kini mapas mo ni bata. Ado ulo na ko be. Kana gi. Oo, mudagan na karon. Balik ko dagan day. Oo kana. Bay? Patay. Sa man bay? Kakak bay. Kakak? Kana di ay. Wa mo ko nikita kakak lagi. Oo, ano ba didakan. Kana kaklaro na kakak. Kita na. Grabe hasad. Kana to. Wa jud ko nikita kakak bay. Kana di ay. Na, sa naman tao ning kinabuhi ay. Mahal pag ang kilos bugas, nagsamot-samot, nagdungag-dungag, ano. Nangapas mo na gini, kaya tungkol sa kamahal sa bugas ba? Maningon ani na ni, saka ng kabuhi, ani. Saya nga ba, ni bataang masakang kabuhi, gwapo ro pa ni bataan eh. Kuya kini kabuang ba? Gi kana pusta. Sa may nakita kaka nang ni kaka bay. Kaklaro kakak na ba yo? Kakak Ikaw, may jig yung nag-atik-atik pa. Kaka Zilong gigiro na ona maugnaw ni Zilong bay tanawa. Nayabag na. Nadaon na sa email. Ato ni Agi di ba email mo to yung gikabuangan? Kana. Asan mo yung cellphone? Mas nindot ang kakabay kaysa sa email bay. Cellphone ako. Akong gipalit og kaka, mao bitan ni akong kaka no. Mahal kini akong kaka. Nayabag, mahal kay cellphone. Unsa namin taon ka? Mura man kagikabuhi ang taon. Iwan man nakitang kaka diya oy. Kaya bay. Di ka mapalit sa kaka bay, nakoy nang kaka are. Di lang siguro ko bay. Ha? Di mo ko kananglag sa kaka god. Wa gibaw day nga uso marong kaka. Uso lagi kaka lagi niya dili man ako. Natagam na ko bay kay katunagay kong kaka gipanghulmigas man. Kumpiyansa ra kay kas mo kaka. Kani akong kaka kay Ang giingon nila nga ko ano ibutang ko no sa tubig. Oh. Wa man ko kibalo bay nga ipator na iba niya butang ang tubig. Ang akong gibuhat ang kaka ako mag-isud sa tubig. Naglangoy-langoy ang kaka pagkaog patay. Maore na matay day kay mo ring gibasag tubig ang kaka. Lagot na kay ko ang kaka lagi bay. Ya kaya akong kaka. Maski basag tubig di im gini mamatay kay mahalon man eh. Gikan man sa Amerika ni kaka. Ulo na puti. Mahalo ni mo kaka. Nya saban di ka mo palit sa kaka. Nakoy nang kaka are. Ilang siguro ko bay ay. Ha? Wa mo ko nakita ang kaka god. Kahadlok ba ni mo kaka bay? Wa mo makita ang kaka na bay. Klaro na ba? Sus, dako ang gikinaw no. Unsa man bataan ni nako ni kaka ni way kakang nakita. Dulu patek paitir no. Unsa man mga pangalan ng mga kaka pod? Wa kaila na bay. Mo ang ginagnaong ni Zilong. Wa ko na ko Zilong nya usa. Aldos. Mao gyud mga dagwaya gyud. Ano ba? Gigi, sagka na. Di ka na. Di ka mga kong bayabas. Biyabas. Diin maganing biyabas mo. Bayabas oh. Diin nagikan. Dito mo ko ganina god. Dito ko ganina pag libang ko niya. Kita mo ko dagdag ko kay punuan ba? Gilangkat din ako kay isa dito lang kong punuan dito sa unahan kay kanang magbalik-balik ko na kalibunan si bungag bayabas dalaw lang ang punuan. Hiya ni mo biyabas be. Marami naghilaw mo siguro ni. Ay hilaw nga hinog naman eh.
Takam ka Kan orang pamilya. biko na tampan ito, na orang biko gano'n, yung na. Tagak. Sige, oy, dili sa ko magdugay, oy. Ha? Asa ka bay? Ay, kay gisugo ko sa kong mama. Igo rabi ko nanangid ba nga, ma, malibang sa ko. Gatik-atik ko nga malibang kay manguwar ko biyabas dato ba. Sige, Ya bilang kang palit sa kaka. adi lang ko ba yun, wala Ako'y ko kwarta lagi. nangakakari. Nanatagan malagi ko lagi, namuhi ko kaka niya, nangamatay ra lagi. Niya makita sa Sige. kong mama, iya magsangagon. Kung saan to kong mama makaon, naman to kaka. Sige, ari na ko. Sige. Dugay ah. Sige. Mata yang buang wala gid malipat sa kong kaka da. Sus. Kwarta na tato, mura magdakamalay ang buang noon nga. Kuan? Ay wala gid mada ang buang da. Sus. Kwarta na ta ko to ta akong iladon ba. Tao. Suy mo na. Ay sakto. Ako ni iladon ang buang kikibaw ko ni may pagka ignorantiho ni. Ako ni iladon nga nakoy kaka nga dako. Nya mahalon kay para kwarta. Sakita eh. May pakadakdak. Sus, ngano man dipita nga. Tawaan ni dipita dire. Sus. Lah, si Idoy mana? Saka na iyang gikilangawan nga. Ay, nagsabong sa iyang kaka. Saka nang kaka ang iyang giduha. Paitir ng kaka iyang giduha. Guro, ako tuon, be. Gigi ka na. Patay. Doy! F. Mataga kong kaka. Ako sa gina, Doy? Nagsabong kaka. Asa may kaka nga mo ko kitang kaka? Wala ba kakibaw bay? Kaning kakaadi ka kakita ni. Karaan kining kaka gikan pres kong lolo. Nya, asa nang kaka yung magingon? Mahalon kini, painter kayo. Nay kaka nga di makita. Oh. Wala ba kakibaw nga usor kaka? Nya, tagbilahon na bay. Mahal kini oy pero mahal kay kong baligyan eh pero manam na imong paliton. Oh, akong paliton kay gusto ko mo duwa kaka. Nya, mo ko kitang kaka bay. Kanay bay di ka kita sa kong kaka kay invisible man ni nga kaka. Pero mo patay ni kontra one shot rang kontra ni. Sa to pa na kaka. Mura nagtukulilong na yung kaka bay. Oh, panahon pag ni kong lolo kaka gibinto Ay, niya. kuno, ako kuno plito yung Tugod kaka karon bay. naarang gyapon ako. Tara, Na, dara. pila man eh. 100 na. Bisig pike sa nimong Di kwarta na sad. piki, oy. Kay kanero ba kong kaka? Mahalon kini niya, invisible pa ni nga kaka. Nya, Di ni basta-basta gyud. sure ka nga mao nang kaka mo gingon. Sure kayo, awa pa ni tataod. Mugawas ni siya. Kuara ba? Astaling Amigo steak. makita niya, bisag mailad ko naman yung kaka. Ah, dili. Oy, di mo ko yung ana. Oy, awati man ni ha. Inigawas nito kaka. Panitilib. Hutdo ni kaon ng steak tungo siya yung kapay pagka-gutom. Sa to pa rin ni kaka. Iso gini kaka. Oy, Kani kaka, pati ni nakuag kaon. Yay! purti pa ka na kong kaon. Ya, ang karing ko kontra gamay kayo. Ha? Gamay kayo. Kay napuno naman siyang kaon. Oy, basta kay kaning kaka lagi. Panitilan ni nagtataod. Awa, makakita ka. Unsa gilakos kaka. Makita magibi yan eh. Oh, kita kayo. Musiga pa ginang lubot, ana. Ay, sige bay. Oh, sige bay. Basta ba ya? Oo, ligi. Ang gingon mo ba? Bantayin, nagtataod kimugawas. Oo, pati lagi. pagkatapos kaka. Mao ni akong pangitang kaka. Talagsaon ni kaka. Ah, Basta ba ya? mapuwa ang lupa. Bay, aris ako ba ya? Salamat rin mong Oh, sige bay. kwarta. Oh, sige. Arang-arang, kinaiglad ako. Ano ni kaka? Dako. Nya. May. Nya, puwa og lubot, sigang lubot. Nya usa dako. Di alaw ba ko ilari to to. Ah, akong pabuton magtinuod ba iyang giingon? Papo ko ilari to tuhana sa. Ah, sige, ako lang pabuton. The next day. Ay. Duta sa adlaw ron, oy. Dito pa ng panahon ron. Apa? Kinsa mo nagigdahigda diha? Gabit-bit anang tukog. Dah. Kinsa man na? Murag si Itsoy man na. Hala, napunsam na bataa diha. Patay na. Ginawa pa ba ka ni? Ako adtuon be. Ginawa pa ba ka ni?
Sam ni. Hoy, Itsoy! Magkaka, mahulog. Bangon! Noon sa... Nitur mo kong kaka mo gawas. Nagagabi. Ha? Nabuntag ka na lang ko. Tisa, unsa magkakaim gingon? Unsa man yung ginada? Steak mo na kong kukupan. Steak? Ano man na? Nag-unsa maka? Nag-rugby ka no? Ako ni pala ko kaka. Yang gingon. Ayang kaka ko no, musigag magabi. Unya, unsaon naman na ron? Tuod no? Tukog mo na akong kikupan bay. Unya, haman mo tayo magingon ka kaka mo gawas. Paitan ni bata. Tanawa, resulta na. Tinood na yung gingon bay. Ang kaka niya bay, musiga magabi. Ang usa gamay. Wala ka lang invisible. Gila ko ni bata bay. Nge, butang nge. Tuloy.